Okay, so mayong hapon sa tanan no, ang among sunod pag tukar kita itulan ni siya og Spanish play. Request ni Mr. Dada Bautista sa Cagayan. So hinaot mi sir nga malingaw ka ning amo ang ipasundayag karon unya. Sa dili pa mi magsugod, magpasalamat mi daghan sa ato ang mga suking tigtan-aw no atong mga subscribers, mga followers unya. Gawas nga natay followers ug mga subscribers. Naputay mga audience, so palihog kog video sa atong mga audience diha, cameraman aron nga makita sila no. Okay, so mao ni itong mga audience. Na si Kagawad Juan, mga kuyaw ni mga audience ni, may mga kagawad, mga tanod, mga lupon. Okay, so sugod na ta.